Nami sa kuan ron mga idol sa Mary's Wood. Sa kami sa Mary's Wood. First time na mo maka adto diri ah. So, diyan nindot ang lugar, ambience sa diri ang lugar. Presko kayo ang hangin. Yung lugar presko kayo. Picture daw sa madam. Daghang mga hapit diri mga idol para magkuan. Alay kampo, magsindi og kandila. Along the highway na siya. Dagko kilang bulak mga idol. Oh, kabuha ko na. Sige buakon. Ha? Teka. Ah, kita ko. Si Papa Jesus, Mama Mary, mana? Terus si Mama Carlos, baba na ta. Tara, masyo ko. Diri ka pita. Para makita. Diri gani. Diri day. Dah. Balin may spot mga idol og nanuri bay kadali diri sa duol sa baybay. Kay nindot ang hangin diri bugnaw. Chill may kadali. Daghang pug mga hunong diri mga idol, mag-relax. May mga nag-picture taking ko dito sa likod. Yung mga truck.
Yung mga truck ng hunong dali kaya na mga Hawaii siguro ni. Minut ba dili lapit ng lugar. Ay nag-picture taking or birthday siguro niya. Kaya 18 birthday kaya nagdag 18 nga number. Dagat ning sa ubos mga idol. Bugnaw ang hangin ri. Relax, chill. Mahulog ka dia. Ayaw dia ba? Ayaw lagi ka matumba na.